Madunggan ra ba diya sa luyo? Makadungog ra mo? Ano, kung dili mo makadungog sa luyo, mas maayo sa atong sermon ron. Basi lisod sabton. No? Anyway, ingon nila, din kuno sa Asia, na idua ka nasod nga grabe ang suicide rate. No? Suicide. Unsa kini, usana ang China. Taas kuno kayong suicide rate sa China. Bisan dato na sila, no? Tungod daghan po sila. 1 billion ko ng Chinese, no? 1 billion. So, bay-bay ko no, ang suicide rate. Ikadua, Japan. Ang Japan, gamay nga nasod, compared sa China nga dako, no? Gamay rin ang nasod ang Japan, pero daghan kayo suicide rate sa Japan, no? So, unsa may makaingon ta ani, in spite of the difference sa land area, dako ang China, so daghan sad sila population, so dako-dako po siguro ang percentage nga mag-suicide. Ang Japan, bisan gamay ang iyang land area, pero ubay-ubay yapon ang mo suicide compared nini sa Pilipinas, ningon sila, no? Bisan ang China, gusto na nila kwaon ng Pilipinas, ato na lang guro yata ng Pilipinas sa China, no? Naman na sila diri, daga naman kayo tayo, daga naman kiginsik sa Pilipinas, na makigubot umanta nila, no? So, unsa man kuno difference na nung in spite nga dato kay ni nga mga nasod, first world, progressive, no? Ni ang poverty line nila mubo kayo, ano daghan magyapon nga dili layhan magpadayon sa ilang kinabuhi compared sa Pilipinas, no? Pobre-pobre man kita compared kanila sa Japan o China, pero ang mga tao diri anaman tinuod ng suicide, anaman, no? Pero dili gid inana kadaghan compared to other countries in spite sa tuang pagkapobre. Ningon sila, usa kuno sa mga rason niini nga tungod sa atong kalisod diri sa Pilipinas, mas daghan kuno holidays diri sa Pilipinas compare niya ng mga lugar, no? Holidays, break, no? Legal holidays, religious holidays. Sangunang ato mga holidays mostly sa legal, national legal holidays. Naapod tayo mga religious nga mga holidays based on Christian faith. Karon anana say mga Muslim brothers nato ang Islam nga calendar na incorporate na pod sa tuang fiscal year. So tungod niani kuno nga mga holidays anay sakto nga mga break ang mga Pilipino sa ilang trabaho. So, daghan kuno magtrabaho diri sa Pilipinas nga mas daghan pa ang legal holidays, no? So nakatabang kuno kini para mga tao makapahuway, na maka-break. Amot lang tinuod ba? Udungagan pa gyud nato. Dungagan pa gyud, no? Usay mga businessman muli kramo na dagala kay tong holiday. Sige pahuway, no? So pero it helps, no? Rest and recreation. I remember last week nitawag ako ang brother nga Colonel dito ron ko, asa man mo? Nahami diri sa El Nido. Gaon sa mo diya? Aga R&R. Sa may R&R? Rest and recreation. Rest and recreation ko na sila dito sa El Nido, Palawan. So ang rest di ay kinahanglan po sa tao, both sa ato ang body and soul, no? Sa lawas o kalag kinahanglan po magpahuway. Mismo si Jesus niingon, come to me, come to me, umari kamo kanako, kamo tanan nga gikapuyan, no? Gikapuyan o nabugatan sa inyong gipasan, ari kamo kanako o papahulayon ko kamo. Come to me and I will give you rest.
So it's a promise, no? Nga, I will give you rest if you come to me. Na? Conditional di ay, no? You will find rest, madawat inyong rest, if you come to me. Mari kamo kanako. So one time, na yung sa kababae, nakadungog niya na, dako kay iyang problema, nisulod sa simbahan, ni ampo gyud siya dito, diri sa atbang sa krus. Ni ampo sa dito kang Kristo. Ginoo, daghan na kay kog kalisdanan sa akong kinabuhi, daghan na kay kog kalisod, daghan na kayo mga pagsulay, no? Bugat na kaayo ang akong kinabuhi. Tabangi in taon ko. Unsa may imong gibuhat diha? Imo man gipromesa nga motabang kanamo. Pero asa man imong tabang? No? So likramo siya. Naluoy na gyud si Kristo kaniya nga kusog na kayo ang hilak ng hayog tabang. O gi-challenge na gyud si Kristo, asa man ang imong hinabang o tabang nga imong gipromesa? Si Kristo naluoy. Nitingok na lang yun, nitubag si Kristo. Day, paduol dire. Oh, paduol gamay. Paduol dire, no? Para makadungog ka sa akong isulti kanimo. Uy, salamat Ginoo. Nga mitubag gayud ikaw. Sige, tabangan tagyud ikaw. Uy, salamat Ginoo. Mutabang gyud ikaw. Sige, anika, no? Manahog ko diri sa krus. Pag nahog na ako diri, dili pwede nga ato ang krus, walay tao. Ikaw sa diri sa krus, no? Ikaw sa diri sa krus, ako diha sa imuhang sitwasyon, no? So, bahilo sa ta, no? Ikaw sa diri ilansag sa krus, ako na sa diha sa imuhang sitwasyon. Nitubag ang babae. Ay Lord, ikaw sad. Joke lang to, no? Sahay, no? Hugot-hugot lang to ginagmay. Niya lang ka, Lord, sa krus, no? Padayon na ko dire, no? Kaya rin ako, eh. Kaupod, no? Kaupod. So, inana ba, no? Sahay, tubag muntas Ginoo, mahadlok mo dahi punta, no? Muandam na mo tabang ang Ginoo, di punta, no? Ngangiyahang, the Lord's ways are not our ways. God's ways are not our ways. No? So usahay ang iyang hinabang ug tabang kanato lahi ra gyud sa atong gi-expect na mao nang giingon nila God's ways, in God's ways, in God's time, in God's will dili atoa. Kitang tanan gikapuyan sa atong gipas-an, kitang tanan nagkalisod, no? Kita tanan nangangyo nga makapahulay. Pero siya ni promisa, come to me, umari kamo kanako, o papahulayon ko kamo. Come to me and I will give you rest. Unsa man dahi ni kining rest nga gitawag, no? Nga gipromisa ni Kristo. Come to me so that we will encounter and experience Christ in our life. Importante gayud nga moduol kita kaniya. Nga siya mismo ni ingon, come to me, umari kamo kanako, so that you will have rest, so that you will receive the rest ngang akong gipromisa para kaninyo, para sa tagsa kaninyo. Rest, unsay gipasabot. First, letter R, renew your hearts. Let us renew our hearts. Walay rest nga may tabo kanato kung dili nato bag-uhon ang atong kasing-kasing, kung dili magbago ang atong pagtan-aw sa kinabuhi, no? Kung walay pagbago dinhi sa atong kasing-kasing, kung puno gyapon na sa kalagot, yung mga inanang butanga, no kaguol, no pagbalos, pagsuya, mga inana, ay wala ginay rest diya, no? So renew it, bag-uha ang imong kasing-kasing. Pareha sa kasing-kasing ni Kristo, ningon siya, meek and humble of heart. So kinahanglan anay pagbag-ong may tabo sa ato ang kasing-kasing. Kinsa may ana diya sa mong kasing-kasing, do you desire God
o kinsa man imong gi-desire. You desire more money, you desire more wealth, you desire more influence, more properties, more kung unsa pa diya, pleasure, more friends, more popularity, more influencer ka diya, blogger, more. Basig ipangayo din ni Kristo nimo, less. Basi sobraan ka more diya, ma-heart attack na noon ka. No? So renew your heart. Baguhan ang kasing-kasing. Letter R na. Next is letter E. Enjoy the silence. Katong tao nga gubot kay gunahuna, katong mga tao nga ganahan kayo saba, no? They don't know how to enjoy the silence. Kana maunang walay rest nga mga tao. Gubot ang hunahuna, gubot ang kasing-kasing, saba kay sa gawas, saba kay sa sulod. So, we must learn how to enjoy the silence. No, say ganahan gitag sigig saba, pero ang Ginoo diay nadia in the silence of our heart, in the silence of our environment. So enjoy the silence. Mangita sa ta nay kalinaw, nay peace, no? So importante kay na, no, para makapamalandong kita. Enjoy the silence. Next letter is S. S means simplify. Simplify your life. Let us simplify our life. Di ba, mas malipayon siguro ang tao sa unang panahon kaysa karon, in spite nga daga na kay tag-advance of technology, no? Nanay social media, nanay internet, nanay smartphone, pero nanong mas gubot pa manon ang atong kinabuhi ron. Mas daghan pa manon tag problema. Ang social media nakahatag pa nung daghan gubot kaysa solusyon, no? Daghan ang marites diya, daghan nag-away tungod sa mga cellphone, social media, no? So simplify your life, simplify your ambition, simplify your desire, simplify, no? Ayaw i-complicate ang kinabuhi. Why complicate it? Daghan kay tag mga plano o mga ambisyon nga wala na diya si Kristo sa atong mga ambisyon o plano. Ato nagibutang si Kristo sa daplin. Simplify your life with Christ, no? And lastly, letter T sa rest. Trust in God. Unsa may mahitabo, anara ginang Ginoo. Ayaw kalimot, ningon siya, umari kamo kanako, o papahulayon ko kamo. Pero remember, wala siya ni promisa nga iyang wagtangon o tanggalon, iyang wagtangon kinitanan nga mga problema, nga mga kalisdanan, nga mga kalisod. Wa siya ni promisa ni ana, nga wa na tay problema. Ang iyang gipromisa, kanato ningon siya, sayon ang akong yugo, nga akong ihatag kaninyo. Ihatag pagyud. Tagaan ta niya. Pero sayon og gaan. So kanara gyud. Pero muhatag gyapon siya kanato. Sayon ang yugo nga akong ihatag kaninyo og gaan ang ipapasan. So naara gyapon diya atong pasanon. Pero sayon og gaan. Tungod anaa siya. You will not carry your cross alone. Iya na nagipas-andaan kanato. So letter T, trust in God. Kung unsa man na imong mga kalisod nga imong gipas-an karon, no? Si Jesus una ang nipas-an ni ana. Ug anaa siya nagpadayon sa pagpas-an ni anang mga krus sa atong kinabuhi. So once again, come to me and I will give you rest. Umari kamo kanako o papahulayon ko kamo. Rest ang atong gipangayo, but rest means renew your heart. Letter R. Letter E, enjoy the silence because there you will experience God in the silence. Next letter S, simplify.
i-simplify na to atong kinabuhi. Ayaw lisod-lisod ayaw i-complicate. Ang complication comes from the devil, no? Para malibog ka. And lastly, letter T, trust in God. God knows everything. God loves you, and He will never leave you alone. So once again, remember gayud ang iyang gipromesa kanato. Umari kamo tanan nga gikapuyan o gibugatan sa inyong gipasan o papapahulayon ko kamo. Come to me. Come to me, and I will give you rest.